So ang title nini atong sermon karon kasina, no? Kasina. Sala, ang sala nga wala nato hibaloi nga naa ta. Sala nga wala nato hibaloi nga naa ta. So ang kasina mao ang pagtinguha sa kung unsa ang naa sa uban ug pagbati nga dili maayo kung wala kita ni anak. Mao ni atong gitan-aw ang mga butang, ang mga panalangin sa uban. Ang kasina mao ang dili pagkagusto sa kaayo sa Dios ngadto sa uban. Ug ang pagsalikway sa kaayo sa Dios diri kanato. So both sides, dili taganahan nga magbuhat og maayo ang Dios sa atong gikasinahan ug dili usab ato usab gigisalikway ang pagkaayo ug maayong buhat nga ihatag sa Dios alang kanato. Ug atong makita dinhi nga aduna kini tinguha nga nagdala og kalagot og kontra kini sa katilingban, dili gayon mahiuyon ang mga katawhan niini. Kay kun atong makita sa Roma 12:15 si Pablo miingon nga kita kinahanglan magmaya uban kanila nga nagmaya, magbangutan uban ni adtong nagbangutan. Mao na atong makita mga igsoon nga ang kasina mao hinungdan sa atong pagbangutan. Kung labing makakita kita nga aduna tay mga kaigsuonan nga malipayon, aduna tay mga kaigsuonan nga magmaya, mag-uol ta. O kung doon na may mga malipayon atong mga kaigsuonan, kita nagbangutan. Kung makita na itong mga kaigsuonan nga nagbangutan o nag-uol, anaas kagulanan, kita magmalipayon. Mauna ang buhat sa kasina. Supa kini sa ubang tao, o kini mga sala nga sama kini sa kahakog o kailibgon. May tungod lamang kini sa katumanan sa atong mga tinguha. Ang kasina dili lamang nangita sa kaugalingon nga katagbawan, apan kini nagpakaubos sa tao nga atong gikasinahan. Atong gipakaubos. So kung kasina ang hisgutan, ang mga mata aduna niini. Tungod kay gikan kini sa ato ang mga mata. Sama ning usa ka ilustrasyon. Adunay usa ka ilustrasyon mga igsuon nga usa ka tawo aduna siya'y manindot nga sports car. Aduna siya manindot nga sports car, nindot kayo iyang pagpadagan pero mauna nga og dinhi magani magpadagan puno kita sa traffic. Magunsa man ang imong sports car kung matraffic ka lang gihapon, no? Nya sa dihang nakakita siya nga aduna helicopter. Doon na helicopter nga ni Agi. So paghangad niya siya, ninduta ang helicopter, no? Di gud sila matraffic. So unsa may nitumaw? Kasina. Nasina siya sa maong helicopter, ug niingon siya siyang kasing-kasing, nakatuaw siya, ninduta unta anak kun maako na kay haron na ako may magpalupad. So gipakawalay bili niya ang nindot kay nga sports car nga iyang naangkon sa pagkakita niya sa helicopter. Nawa na ang bili sa iyang sakyanan nga iyang gipakamahal ug nawagtang ang iyang pagmahal sa mong sakyanan sa dinang nakakita siya sa helicopter. O sa dihang miagi ang usa ka SUV, no? Dako naman gini, SUV. Nakakita siya sa sports car. Ning siya ninduta ana nga sports car. Pero ang iyang sakyanan SUV ha, bag-o kayo. Ning siya ninduta ana nga sports car. Mayo untag duna ko ingon ana. No? Nangandoy siya sa usa ka sports car, diin nga ang tag-iya ni ana gipakawalay bili kay nakakita siya sa helicopter nga gusto siya makabaton og helicopter. Ingon ni ana ang ato ang kasing-kasing. Dili kita matagbaw kun unsa ang naa kanato ug dili kita mapasalamaton sa Dios kun unsay gihatag diri kanato. So takawlahaw lang dunay ni Agi nga kotse. Dunay usa ka bag-o nga kotse nga niagi o auto. Unya sa pagkakita niya sa SUV, ningon din siya. Ninduta ang SUV, no? Pagkanindot unta og makabaton kog ingon niya na. So, makita nimo, no? O dunay transition ba ang kasina sa tao ug makakita gani sila unsay naa sa uban nga wala nila gusto gid sila makabaton niini. So ang tag-iya sa auto nga bag-o nakakita sa SUV, gusto sad siya sa SUV.
Wa siya masayod nga ang tag-iya sa SUV gipakawalay bili niya ang iyang SUV tungod kay nakakita siya sa sports car. Di no sa mantag-iya sa sports car gipakabaliwala ni ang mahal kay niyang sports car tungod kay nakakita siya sa helicopter. Ingon ni ana ang kondisyon sa atong kasing-kasing. Ug takulahaw lang dunay niagi nga auto. Nga daan, no? Karaan nga auto. Pero kondisyon nagdagan siya. So pagkakita niya sa auto nga bag-o sad brand new, pareha sila auto pero siya daan lang pero kondisyon dagan gyapon siya. Siya ninduta ay brand new. Mayon tag na ako ing ana, no? So makita nimo nag-alam-alam ba? Ninduta untag na ako ing ana. Pero wa siya masayod nga ang tagiya niya atong bag-ong auto, gisalikway niya ug wala na bili niya ang mga auto bisag bag-o tungod kay nakakita siya sa SUV. Nga gisalikway usab niya nga SUV, nangandoy siya, nasina siya nga makabaton sa sports car. Di no sa ang tag-iya sa sports car iyang bakaway bili tungod kay gusto siya makabaton og helicopter. Tanaw na to ang daggan sa atong kasina, sa atong kasing-kasing. Di ba nag-anam-anam ug mao nay gitawag nato nga sala nga wala takibalo nga naa nato tungod kay dili nato kalikayan nga anaa gyud kita ni ana, no? So samtang sila nagdagan niagi ang nagbisikleta. Bisikleta tawa. Oh. Ganang ng bisikleta, pagkakita niya sa auto nga daan, ini siya, la, hinduta, unta nagnaa pa ko anang auto, bahalag daan, basta. Dili lang ko mabasa, mag-uwan. Usay kapoy, kayong tindak, nindot lang, bahala nagdaan na, nindot na kagado na ko ingon ana. Di ba? Mo sa kibaw nga ang tagiya atong auto daan, nangandoy sa atong bagong auto. Nga ang bagong auto, nangandoy usab sa SUV. Ang SUV nangandoy usab sa sports car o ang tagiya sports car nangandoy sa helicopter. Walay katagbawan, no? Nya sa diha miagi ang nagbisikleta, adunay usa ka tawo nga nabiyaan sa bus. Last trip, pauli siya sa ila. Siya maglakaw na gyud ko ani pauli. Nya nakakita siya ni agi nagbisikleta. Unsa may misantop siya una, ningon na siya. Ninduta nang na ako'y bisikleta. Di nam na unta ko maglakaw kung mabiyaan ko sa bus. Mayo untag doon na ko ingon anak nga bisikleta. Dako kayo ang iyahang pangandoy makabaton og bisikleta nga nagbisikleta nangandoy sa daan nga auto, ang daan nga auto nangandoy sa bagong auto ug ang bagong auto nangandoy sa SUV, ang SUV nangandoy sa sports car, ug ang sports car nangandoy sa helicopter. Walay katapusan ang kasina sa kasing-kasing sa tao. Ug dahi usa ka tawo nga naglingkod lang sa unahan. Nakakita siya sa tawo nga naglakaw ang katulabian sa bus, no? Kakita oh. Kani klaro kay ni siya nga PWD. Nakakita siya sa tawo nga naglakaw nga magul-anon kaayo. Siya nga no kana siya nga magul-anon man. Naglakaw. Siya basin wa siya kauyon sa iyang trabaho. Mo ni santop siyang una. Pero ego ra ni sulti siya ni ana. Unya ni santop pag siya una, ang iyang nakaingon siya gyud nga. Pero kana siya inigkahuman sa iyang trabaho, nahibalo gyud ko nga makaadto gid siya sa bisan asa siya gusto. Sa bisan asa siya moadto makaabot gid siya. Tungod kay maayo man ang iyang kondisyon. Apan kining maong ilustrasyon mga igsuon, nagpasalamat ko sa Ginoo kay naatay igsuon nga usa ka ingon ani. Pero wala niya himuang babag ang iyang kahimtang magkiglumba pa siya dagan. Wala niya himuang babag ang iyang kahimtang, nagpadayon siya sa pagpangalagad sa Dios ug iyang gikalipay ang iyahang kahimtang nga diin gigamit gihapon sa Dios hangtod karong panahon na. Wala gayoy mapatigbabaw nga kasina sa iyahang kasing-kasing tungod kay nakuntinto siya kung unsay gihatag sa Dios. Ingon unta ana dapat ang ato ang kasing-kasing nga dili kita magsigig pangandoy sa mga butang nga wala nato. Ug unsay atong makita sa atong makaigsuonan gusto tang maato. Unya inig tumaw ana nga di nimo maato, lain na kayo imong gibati, gusto na kang patyon. Aron maimo. So ingon ana, mao na ang dagan sa ato ang sugilanon, no? Ang bahin sa kasina. So unsa may atong kuha nga lesson ini? Ang tao dili gyud makontinto sa iyang kahimtang. Kung unsay gihatag sa Dios kaniya,
Nasina siya sa mga butang nga naa sa uban. Unta, mapasalamaton kita sa Dios kung unsay anaa ka nato. Dili kita magsigig pangandoy sa mga butang nga wala nato tungod kay nahibalo ang Dios kung unsay atong gikinahanglan. Kita karon unsa may naa sa atong kasing-kasing karon nga atong gipangandoy nga nasayod kita nga dili pagayod kabubuton sa Dios. Atong itanong sa atong unhona mga igsuon, kung unsa kita karon, nganong niya kita karon ug unsay atong nakabuot kana dunay katuyuan ng Dios sa matag usa kanato. Adunay purpose ang Ginoo. Nganong naa ta dinhi? Nganong mao na ang imong estado? Nganong mao na ang imong kondisyon? Tungod kay ang katuyuan sa Dios sa matag usa kanato mao lamang nga siya mahimaya sa matag usa nato ka kinabuhi. Dili mo patigbabaw ang kasina. So atong tan-awon dinhi sa kinabuhi ni David ug ni Saul nga adunay tulo ka pagtulun-an nga atong makita dinhi. Una, mga kinaiya sa kasina. Atong basahon, ang una, mga kinaiya sa kasina. Ang ikaduha, ang mapintas nga resulta sa kasina. Ug ang ikatulo, ang tambal sa kasina. So atong unahon pagtuki ni ang kinaiya sa kasina. Atong basahon ang Samuel, baliko na ito pagbasa, ang 1 Samuel 18, 6 ug 9. 6 nga to sa 9. Nag-ingon din samtang na mauli sila human mapatay ni David ang Filistihanon, ang mga babae nang gula gikan sa tanang syudad sa Israel nga nag-awit ug nagsayaw aron sa pagsugat kang Haring Saul. Uban ang mga gagmayng tambor, uban sa kalipay, uban sa mga awit sa mga tulunggon sa paghuni, ug ang mga babae nag-awit sa usa ug usa samtang sila naglipay. Si Saul nakapatay sa iyang mga linibo ug si David sa iyang mga tagnapulo kalibo. Busa si Saul nasuko sa labihan gayod o kining pulo nga wala makapahimuot kaniya. Ug mingon siya, gipahinungod nila kang David ang tignapulo kalibo ka ug ako kanako ilang gipahinungod ang mga linibo lamang ug unsa pay lain nga maiya kundili ang gingharian. Busa sukad ni adto mga igsoon gipanid-an na ni Saul si David. So unsa may nahitabo dinhi? Unsa may dagan sa atong sugilanon? Kini hitabuan mga igsoon humana napatay ni David si Goliath. So sa ato pa, doon na kadaugan nga nahimo si Daniel nga di nahimo siyang bayani sa tibuok Israel. Nakita sa mga katawhan nga unsa siya ka maisugon nga tao nga diin wala gayud siya magpakabana kung unsay iyang kapansanan o wa siya magpakabana siya gidak-on ug unsa man siya nga kabatan-on apan iyang gipakita nga adunay buhi nga Dios nga nagdala kaniya, naghatag kaniya nining maong kusog nga iyang nahimo nga nagkabuntog siya ni Goliath. Atong mubalik ta diri, atong tan-awon dinhi mao ni ang kadaugan ni David. Nya atong basahon balik diri sa 17 sa kapitulo 17 48 ngadto sa 50. Mao ni ang background unsa ning hitabua nga si Daniel nakabuntog ni Goliath. Sa 48 nag-ingon, sa diha nga Filistihanon mitindog og miadto og mipaduol aron sa pagtagbo kang David. Si David midali pagdagan padulong sa panon sa kasundaluhan aron sa pagtagbo sa Filistihanon. Og si David mikuot sa iyang bag og mikuha og ang usa ka bato og gilabyog kini og naigo ang Filistihanon sa iyang agtang ug ang bato nalubong sa iyang agtang ug naumod siya sa yuta. Busa si David midaog batok sa Filistihanon, pinaagi sa usa ka lambuyog ug usa ka bato ug naigo ang Filistihanon ug gipatay siya. So mao ni ang niagi nga kapitulo nga diin nakabaton si David og kadaugan. Midaog siya sa usa ka higanti nga Filistihanon nga wala siya magamit og hinagiban. Ang iya lang magigamit mao ang lambuyog ug usa ka bato. So kung atong balikon sa 18, nanguli sila si Saul, human mapatay ni David ang mga Filistihanon sa kapitulo 18 sa 6-9 atong gibasa kaniya. Unsa may nahitabo dinhi? Pagpanguli nila nang gula gikan sa tanang syudad, dili lang kay usa ka syudad, nang gula sa tanang syudad sa Israel ang mga kababayen-an nga nag-awit og nagsayaw aron sa pagsugat kang Haring Saul. Kisay gisugat ani? Wala mention si David. Ang gisugat si Haring Saul. So siguro pagkakita ni Haring Saul nga siya gisugat, lipay kay siya ni. No?
Nalipay kay siya kay awitan sila, gisugat, gisayawan sila. Ug uban sa mga gagmay nga tambor, uban sa kalipay, uban sa mga awit sa mga tulungon sa paghuni. Pero sa dihang ang mga babae nag-awit sa usa ug usa samtang sila naglipay, nga si Saul nakapatay sa iyang linibo ug si David sa iyang tagnapulo kalibo. Nausab ang mood ni Saul. Perting sukua, kung sabi gingon din busa si Saul nasuko sa hilabihan gayud. O kining pulunga wala makapahimuot kaniya. O siya mingon unsa may sunod. Kay siya gipasidunggan nga nakapatay og napulo kalibo, siya usa ka libuan lang. Ang sunod niya una ni santob siya advance kuha lang mabilis mag-isip. Ang iya nang gingarian yun niya nga kwao na sa ni David. No? Mao na ningon siya, sukad ni adtong adlaw gipanid-an niya si Saul. So tungod sa kadaugan ni David, atong makita nini nga si Saul nagtan-aw sa panalangin sa uban. Wala siya maguna nga siya usa ka hari. Wala siya maguna-una nga iya ang kagamhanan ni atong dapita. Ang iyang gitan-aw ang kadaugan ni David ug ang panalangin sa Dios nga diha ni David. Wala niya tanawa kung unsay gihatag sa Dios kaniya. Sumao na ang mahitabo. Usa na ang una nga kinaiya sa kasina mao ni siya nagtan-aw sa panalangin sa uban. Wala sa iyaha. Wala ta mo tan-aw. Ug mahitabo na nato dito mo tan-aw kung sa kadaghan sa atong panalangin kay gusto ta ato tanan. Mao na ang kinaiya sa kasina. So ato din makita ang ikaduha ang kalainan. Atong basahon ang Samuel 18 bersikulo 7 unsay nag-ingon dinhi. Ug ang babae nag-awit sa usa ug usa samtang sila naglipay, si Saul nakapatay sa iyang mga linibo ug si David sa iyang tagnapulo kalibo. So atong makita dinhi nga mao ni hinungdan nganong nagtan-aw si Saul sa iyang sa panalangin ni David ug ang kadaugan ni David ug mga accomplishment ni David wala siya magtan-aw ug unsay naa niya. Sumao ni ang ikaduhang kinaiya sa kasina nga nagkumpara. Ang una nagtan-aw sa panalangin sa uban. Ang ikaduha na gikumpara na gyud niya ang iyang panalangin ngadto sa uban. Iya nang gitan-aw, ako ni panalangin nga siya labaw pa man. Mao na hinungdan nga mutumaw na sad ang atong kasina. Bisan da ang mga Kristohanon naa gihapon aning mga una-unaa nga mutan-aw ta sa atong mga kaigsuonan usay di ta malipay nga moasinso. Mawa na ang gingon ni Pablo nga magbaya ka kung kinsa katong nagmaya ug magsubo ka kung kinsa atong naa sa kagul-anan. Malipay ta kung ang atong mga kaigsuonan mapaubos. Sumao ni una nagtan-aw sa panalangin sa uban. Ang ikaduha, mao ni nagkumpara sa iyang panalangin. So dinhi usab nato makita nga ang una kadaugan, mahinungdan, makita nato ang kinaiya sa kasina. Ang ikaduha mao ang kalainan ug ang ikatulo unsay nahitabo. Ang ikatulo niini si Saul nagsilos og nahimo niyang hulga si David. Nahimo niyang hulga. Ingon anak mga igsoon, kung kita magbaton og kasina, magbaton kita og pangabubuho o jealousy sa atong isig katawo, mutumaw ka na ang atong kahadlok, mutumaw ka na ang ato ang nahadlok na ta makatan-aw ta sa atong igsuon nga kinihulga ni sa akong kahimtang, hulga ni sa akong kinabuhi. Mao ni ang nahitabo atong basahon ang 1 Samuel 18:8-9. Ningon dinhi, busa si Saul nasuko sa hilabihan gayod ug kining pulunga wala makapahimuot kaniya. Ug siya miingon, gipahinungod nila kang David ang tagnapulo kalibo ug kanako ilang gipahinungod ang mga linibo lamang ug unsa pay lain nga maiya kun dili ang gingharian. Susukad niya atong adlaw wa nagisalig si Saul. Ang iyang gihimo tungod sa iyang pagsilos nangabubuho siya ni David. Nitumaw ang iyang pangabubuho og kasina diin maoy hinungdan nga misangpot kini sa panagsumpaki. Misampot kini sa panagsumpaki ug diin ni grabe na
ang ilang pagkadisgusto ug naguba ang ilahang relasyon tungod lamang ni anang maong kasina. So ato makita mga igsoon, wala gyoy maayo nga bunga ang kasina sa ato ang kasing-kasing. So tungod kay naa naman ta nga kahintang, ato sang tan-awon kung unsa ang resulta. Unsay resulta sa kasina? Nasayod ba mo nga mapintas? Unsa ba lang mapintas? Cruel, no? Sa English na. Mapintas nga resulta sa kinaiya. Atong basahon wagbalik, no? Ang Samuel 18:10 ngadto sa 16, pagkaugma usa ka daotang espiritu gikan sa Dios miabot nga makusganon diha kang Saul ug siya nagsalimuang sulod sa balay samtang si David nagtugtog sa iyang alpa ingon sa iyang gibuhat matag adlaw. Ug dihay bangkaw sa kamot ni Saul ug gilabay ni Saul ang bangkaw kay siya nagunahon na akong tuhugon si David diha sa bungbong. Apan si David milikay gikan kaniya sa makaduha. So unsay nahitabo sa bersikulo 12, si Saul nahadlok kang David tungod kay ang Ginoo nag-uban kaniya og mibiya gikan kang Saul. Sumao na ang mapintas nga resulta sa kasina padayon ta sa 13. Busag ipapahawa siya ni Saul gikan sa atubangan ug gihimo siya nga tigmando sa usa ka libo ug migula siya mibalik atubangan sa katawhan. Si David nagmalampuson sa tanan niyang gibuhat kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Unya sa dihang nakita ni Saul nga nagmalampuson si David, siya mitindog nga may kahadlok kaniya. Apan ang tibuok Israel ug Juda nahigugma kang David kay siya migula ug mibalik sa atubangan sa katawhan. So unsa may makita nato dinhi? Una, ang mapintas nga resulta sa kasina mao ang pagpuli sa espiritu ni Satanas. Tungod sa imong kasina, imong gisalikway ang Dios, ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Imong gisalikway ang mga panalangin nga unta alang kanimo kay nagtan-aw ka sa panalangin sa imong igsuon, imong makaigsuonan nga mao imong gusto nga anaa naman unta nimo ang tanan sama ni Saul. Apan mao ni ang resulta na giyang gisalikway ang espiritu sa Dios, so unsa may mupuli? Ang laing espiritu. Mao ni gingon dinhi sa Dios sa pagkaugma usa ka daotang espiritu gikan sa Dios miabot nga makusganon diha kang Saul ug nagsalimuang siya sulod sa balay samtang si David nagtugtog sa iyang alpa ingon siyang gibuhat matag adlaw ug dihay bangkaw sa kamot ni Saul. So atong tan-awon sa aron di ta di ta mislead ba. Kining giingon dinhi nga daotang espiritu gikan sa Dios. Nahinamdo mo sa Job. Sa basahon sa Job, sa unang kapitulo, sa unang mga bersikulo, unsay gibutang dito nga ang anghel o si Satanas niadto sa Dios og ni-report na nanghid sa ilang pagabuhaton. So sa ato pa, maanghel ka man, madautan ka man nga espiritu, wala kay mahimo nga buhaton kundi i-aprobar sa Dios. Sa ato pa, ang tanan kontrolado sa Dios. Ug naa ta sa side sa Ginoo kinsa may atong kahadlukan. Kinsa may atong kahadlukan kung ang labing gamhanan nga Dios nga nagmugna sa tanan anaa sa ato ang side. Walay laing makakanlat kanato sa mga kamot sa Dios. Tungod kay iya nang gisulat ang atong pangalan sa iyang pad. Ug wala gay makakuha sa iyang gugma diri kanato. Tungod kay kita gipatika na sa balang espiritu, isip mga Kristohanon. So ato sa makita dinhi, si Saul nahadlok kang David. Nakita man niya nga si David, mauray tugtog sa alpa. Unya gikan si David usa ka shepherd, pastol, no? Unya nahimo nga bantugan tungod sa pagpakatay ni Goliath. Og nahimo usag bantugan nagmadaugon siya sa tanang gubat nga iyang gihimo ngano man ningon dinhi si Saul hadlok kang David tungod kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Kun ang Dios anaa kanunay magauban kanato ang tanan natong pagabuhaton giyahan sa Dios o kita magmalampuson o kita
mulahutay o mutunhay isip mga Kristohanon. Mao na ang atong makita dinhi nga mga pagtulunan. Ug bisan pa ang kasina maghinay-hinay ka na nga ikaw mismo nagkutkot sa imong kaugalingon tungod sa kasina nimo sa imong isig katawo ug hantod nga og di na ka matagbaw moabot sa una nimo nga gusto nimo sang patyon sama sa gihimo ni Saul nga gibangkaw si David. Sa makaduha nakalikay siya tungod kay giingon dinhi kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Ug nisamot si Saul sa pagkasina gayon ni David sa dihang nagmalampuson siya sa tanan niyang pagabuhaton ug siya nahadlok. Sa bersikulo 16 nag-ingon ang tibuok nga Israel ug Juda nahigugma kang David kay siya migula o mibalik sa ilang atubangan. Ang gihimo ani ni David kun unsa gikinahanglan sa mga tao iyang gitabangan. Nagbadaogon siya naa siya sa side sa tao sa makatawhan sa Israel. Mao na nga ang tibuok Israel ug Juda ginahigugma kang David ug wala kini malilong ni Saul. Mao ni samot gayud kasuko si Saul. Naglagot agad siya maay ni David. So sa may makita nato dinhi sa mapintas isulod ang daw tang espiritu ngadto ni Saul. Tungod kay gisalikway ni Saul ang espiritu sa Dios kay wala na siya mosalig sa Dios, misalig siya sa iyahang kaugalingon. So atong makita dinhi nga sa dihang mawala ang atong pananaw diha sa Dios ug mawala na atong focus diha sa atong makagagahom nga Dios, isa mo puli nato kisay mo sunod ipahisalaag ta ni Satanas. Mupuli ang atong kaaway kay tungod atong gisalikway ang Dios ang si Satanas mo pahisalaag kanato. Mao nang nasudlan si Saul og daw tang espiritu. Tungod kay iyang gisalikway ang espiritu sa Dios. Kay nawala na ang iyang pananaw diha sa Dios, mao nang nahitabo niya nga siya nahisalaag. Atong basahon ang Santiago Kapitulo 3, 14 o 15. Gingon dinhi. Apan kung diha sa inyong mga kasing-kasing aduna kamoy pait nga kasina o hinakog nga tinguha, ayaw kamo pagpanghambog ug pagpamakak batok sa kamatuoran. Dili kini mao ang kaalam nga nagikan sa kaytas-an, kundili yutan-on, tawhanon ug yawanon. Mao na ang nahitabo ni Saul. Sumao ni ang dawtang espiritu misulod ni Saul. Ang ikaduha ni ang sunod ini gusto ni Saul nga papahawaon si David. Dili na siya ganahan mo tan-aw ni David. Dili siya gusto nga naa pa si David. Mao nang gi-assign siya dito sa 2,000 ka mga sundao kay gusto niya makigubat dito sa mga Filistihanon. Kay aron iyang gusto siya nga mamatay si David. Apan tungod kay ang Ginoo ana kang David nagmadaogon siya, nagmalampuson siya sa maong pagigubat. So gusto ni Saul nga pahawa gid si David, dili na siya ganahan mo tan-aw nini. Sa Samuel 18:11 nagingon, sa pagkaugma usa ka dawtang espiritu gikan sa Dios miabot ug kusganon diha kang Saul og siya nagsalimuang tungod sa balay. Sulod sa balay samtang si David nagtugtog siyang alpa ug ingon sa iyang gibuhat matag adlaw. Ug dihay bangkaw sa kamot ni Saul. So siya na nangunay na siya kay iyang patyon. Ug gilabay ni Saul ang bangkaw kay siya nagunhuna nga akon tuhugon si David diha sa bungbong. Dauta na gid iyang plano. Apan si David kay anak kani ang Dios, si David milikay gikan kaniya sa makaduha kay gayon. So unsa may nagtukbo dinhi ni Saul? Ang atong makita dinhi ang dako nga pangabubho ug kasina magdala kanato sa pagdumot sa tao nga atong gikasinahan. Sumao ni siya. Ang dako nga pangabubho magdala kanato sa pagdumot sa tao nga atong gikasinahan. Unya mutumaw kanato ang kalagot ug kasina. Unya makahuna-una kita sa pagpatay sa maong tao tungod kay mipatigbabaw na sa atong kasing-kasing ang pagkasiluso, ang pagkamasinahon tungod kay ang atong gikasinahan dili na kita ganahan mo tan-aw. Mao na nga si Saul gusto niyang mamatay si David. So unsa may atong makita dinhi? Sa dihang gusto nga papawaon ni Saul si David, unya tungod sa iyang pangabubuho o kasina, nagdumot siya ni David. Unsa may sunod na himo?
ang nahitabo sa kinabuhi ni David. Ang sunod nga nahitabo niya, ang pabor o ang panalangin sa Dios kang David mas midagaya. Pasabot ini, mas misaka pa gyud, midaghan pa gyud ang panalangin. No? Atong basahon sa 18, 1 Samuel 18:16. Unsa man nga panalangin sa Dios nga dadawat ni David. Ningon dinhi, apan ang tibuok ka Israel ug Juda nahigugma kang David, kay siya migula o mibalik ngadto sa katawhan. So nakita sa katawhan nga gimahal niya ang mga tao dito sa Israel. Wala siya magtanaw kung unsa ang iyang kahimtang, unsa ang iyang posisyon, apan iyang gipakita sa katawhan nga siya nangalagad ngadto kanila tungod kay siya anaa ang Dios kaniya. Ug nasayod siya nga ang katuyuan sa Dios maong pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Ug dinhi makita nato nga siya gipanalanginan pagyud sa Dios. So ang lisod nato makuha niya na mao nga ang panalangin ug pabor sa Dios anaa ni adtong makapahimuot kaniya. Ang balikon, ang panalangin ug pabor sa Dios anaa ni adtong makapahimuot kaniya. Sama ni David. No? Dili ni adtong musalikway ug musupak kaniya sama ni Saul. Sama kanato. Umabot ang panahon nga kita magsupilon sa Dios ug atong isalikway ang Espiritu sa Dios, mahimo usab kita nga dili makadawat og pabor ug panalangin sa Dios. Mao kani nahitabo sa kinabuhi ni Saul, opposite kay sila ni David, gusto siyang mawala si David, apan ang Dios nag-uban ni David bisag unsa ang gihimo, dili gyud siya makapatay ni David. Ug ang nahitabo ni samot na nga gigugma siya sa mga katawhan sa Juda ug sa Israel. So unsa may tambal sa kasina. Atong tan-awon. Gingon dinhi si David sa 14, sa 18:14 si David nagmalampuson sa tanan ning gibuhat kay ang Ginoo nag-uban man kaniya. So unsa may makita nato dinhi nga una nga tambal sa kasina nga motumaw sa atong kasing-kasing. Tumana kanunay ang kabubuton sa Dios. Kanunay. No? Dili man ta makatuman mga igsuon tungod kita tao man lang ta. Aduna maginato ang atong kahuyang apan pinaagi sa grasya sa Dios ato nang mahimo nga makatuman kita kanunay sa kabubuton sa Dios. Unsa may giingon sa Deuteronomio 28:1. Giingon dinhi, kung tahoron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kanyo nining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Wow. Ingon ana. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo nining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Gipasabot nini mga igsoon, mahimo kamong bantugan, mahimo kamong inila kung kamo motuman sa kabubuton sa Dios ug tahuron ninyo ang Ginoo. Sumaw na ito makita diha nga unang tambal sa kasina. Tumana kanunay ang kabubuton sa Dios. Ug ang ikaduha, isipa ang imong mga panalangin dili ang panalangin sa uban. Unsa may gipasabot ini? Dili nimo tan-awon sa ato nang gisgutan, dili nato tan-awon kung unsa ang mga panalangin na dawat sa tumong kaigsunan, kundi tan-awa ang unsa ang panalangin nga gihatag kanimo sa Dios ug angay tang mapasalamaton kung unsay ato ang kahimtang, unsay atong nadawat gikan sa Dios. Dili ta magbagulbol tungod kay dunay katuyuan ng Dios sa atong kinabuhi. Nganong ingon kita ni ana? Nganong mauna ang atong kahimtang? Sumao na ato makita nga dili nato tan-ahon o mag-ihap sa panalangin sa uban kundi pasalamati ang Dios sa panalangin nga atong nadawat. Unsa may gisulti sa taga Tesalonica 5:16-18. Atong basahon. Ningon dinhi, paglipay kamo sa kanunay, pagampo kamo sa walay paghunong, pagpasalamat kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo ug kanako. Pagampo, paglipay kamo sa kanunay,
pagampo kamo sa walay paghunong, pagpasalamat kamo sa tanang higayon kay kini mao kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus. Alang kanato. Alang kaninyo. So mao na ang una, makita nato ang tambal sa kasina, mao na nga tumano nato ang kabubuton sa Dios. Dili nato tan-awon ang panalangin sa uban, kundi atong pasalamatan ang Dios sa panalangin nga atong nadawat. Ug ikatulo niya na ilha ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Kay usahay makalimot na ta. Nga ang balaang espiritu, isip mga Kristohanon, anaa sa tagsa-tagsa na to kakasing-kasing, o kita mao ang templo sa balaang espiritu, nakalimot kita nga ang espiritu anaa nagpuyo kanato. Wala na nato siya ilha. Wala nato ilha ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa may giingon sa panultihon 3:5-6, atong basahon, giingon dinhi, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga salabutan. Sa tanan nimong nga dalan, ilha siya ug siya magtulid sa imong agianan. So unsa to? Ilha ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Mao ning giingon dinhi sa panultihon sa bersikulo 6 naging sa tanan nimong mga dalan, ilha siya. I-acknowledge ang Ginoo, ang Dios sa inyong kinabuhi ug siya magtulid sa imong mga agianan. Dili ni literal mga igsuon nga dunay karsada nga nagliko-liko o sigsag road nga tuliron kana sa Dios para kanato. Dili na mao. Ang gipasabot niya na bisag unsa pay atong agian, bisag unsa man ang kalisdanan nga ato ang maagian sa atong dalan, ang Dios nagauban kanato. Naa kanunay ang Dios bisan pa anaa at kita muagi sa walog sa kamatayon, ang Dios nagauban kanato. So unsa may makita nato dinhi? Atong hunaon nga siya anaa kanimo, anaa kaninyo. Atong hunaon maigsuon nga wala natay lain pang gikinahanglan kun ang Dios anaa kanato, igo na. Wala na tay lain pang gipangandoy tungod kay ang Dios mismo ang pulong niya nag-ingon nga sa wala pa kita mangayo sa atong gikinahanglan, nahibalo na siyang daan. Mao na ang kasina, dili nato ipatigbabaw sa atong kasing-kasing kay mahimo unya tang saol sa atong mga kaigsuonan. Kadaghanan nga muhatag nato nining pagsuway, kung dili magani atong mga kaigsuonan na sa gawas, dili magani kaigsuonan nato nga niya dinhi sa iglesia, ang atong pamilya. Paninumdumi. Ang panalangin nga imong nadawat, ang panalangin nga ilang nadawat, ang tanang mga kayuhan ug maayong butang nga ilang nadawat ug atong nadawat, usara ang nahatag ang ato arang Ginoo. Maayo man ang atong kahimtang o dili, nakita sa Dios kung unsa ang anaa sa imong kasing-kasing, tungod kay ang Dios dili mo tan-aw sa pamaagi sa pagtan-aw sa tao, kundi sa iyang mismong pamaagi. Kay ningon siya, kung unsa kataas ang langit diri sa yuta, mao na nga akong paagi. Dili nato matugkad. Busa angay ginatong masayran nga siya ra ang atong gikinahanglan. Tinuod mga igsuon, gigugmata sa Dios. Ug atong nakita na sa atong pagsilibrar karon sa ato ang communion, nga atong gihinumduman kung unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesus 2000 ka tuig na ang miagi. Nga diin iyang gisakripisyo, iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang kanato, alang kanimo ug kanako. Nga nagpakamatay siya sa krus tungod sa atong mga sala nga nahimo. Iya kitang gilukat sa tukma nga kamatayon sa kasalanan, ug diin didto kita sa kalaglagan kung wala pa siya magpataliwala kanato, ug wala pa niya ibuhis ang iyang dugo, ug wala pa niya gamita ang iyang kinabuhi nga giula niya ang iyang mamiling dugo alang kanato, wala na ta dinhi mga igsuon. Hinumdumi nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Ang mata gininhawa nga atong gininhawa gikan sa Dios. Ug mapasalamaton kita kay ang panalangin sa Dios kanunay bag-o sa matag adlaw. Ang example yan ng mga igsuon, sama sa hangin nga atong ginahanggab sa matag adlaw. Kung dili pa bag-o ang panalangin sa Dios sa matag adlaw, inighanggab na to sunod adlaw kanang hangin baho na. At makita nga matinud-anon gayud ang Dios sa atong kinabuhi.
Nakita niya kung unsa kita pagkadili matinud-anon apan ang pagkanindot sa atong Ginoo nga nagpabilin siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hantod karon ug nasayod kita nga bisan pa sa umaabot ang Dios matinud-anon sa inyong kinabuhi. Ayaw ipatigbabaw ang kasina, ayaw ipatigbabaw ang kalagot, hinunoa angay kitang magpasalamat sa Dios sa atong kinabuhi karon. Angay kitang magpasalamat sa Dios sa tanan niyang gibuhat sa pagpalansang ni Ginoong Hesus dito sa krus Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Dako na kay na nga milagro, dako na kay na nga sakripisyo alang kanato nga atong makita nga kita gihigugma sa Dios. Amen. Kampo ta. O Ginoong Dios, salamat sa imong mensahe. Imong gihatag nining kahaponon, Ginoo ka. Lord, kung imong nakita, Ginoo, nga adunay mga kapait, kasilag, kasuko, kasina, nga naa sa mong kasing-kasing nini matak na, Lord. Nagampo kami, Ginoo, nga imo kining kuhaon. Ayuha ang among haguka nga espiritu. Baguha ang among kasing-kasing, Ginoo Dios. Salamat nga ikaw sa kanunay nagpahinumdum ka namo nga ang mga butang sama sa pagdumot, kasilag ug kalagot walay luna sa among kasing-kasing tungod kay kini giokupar na sa imong balaang espiritu. Salamat ning kapunon, Ginoo. Nagampo ako, Dios, nga dunay mga pagtulunan nga makutlo pinagining mga mensahe. Ug nagpasalamat nga ikaw nagauban ka namo antod ining taknaa. Kini ang pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen.